So, mao dyan pinaka-paborito ko sa dahang nga cream karong mga panahon. Alright guys, tana, bye-bye! Hi guys! Itong gabi gipalitan ka ng vitamins. Yeah, tadan! Kaya day? Kaya day? Nanak mitinin. Ha? Yehey! Naku nga rin dali! Just see those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. I'm on the lovely weather for a sleigh ride together with you. Hi guys! Happy Sunday! Humana nagsimba, it's 2 o'clock in the afternoon and today kay daghan may nangutana og unsa tang gigamit ko na sa hangnaw nga cream kay katong last video na dito ko sa Maribohok nag-apply ko cream sa hangnaw daghan ning comment to daghan sa tong komentaan sa kay wa man na ma-reply so naka-decide ko nga himuan na ra man na og video para makahibaw mo og unsa hang gigamit ito na halin ba to sa pa kay nakagat ani na bani nga tahat oh guwapo ba picture sa picture dari uy dagan nakitang license driver's license. Yeah. Professional driver's license. Natalan Dwight Jr. Junior! Junior! Alicia Bohol. Guys, jahang kuan. Jahang driver's license. Pero daan rin niya nga driver's license. Kay bago na mag-license niya karon. Mag-renew naman siya na. Taga ka magkalit na palid sa hangin. So today guys, as what I've said, gahamong sultihan ug sa tong cream nga gamit, mao ni guys ang gamit ni cream kani. Sa una pa jud ko mogamit og Garnier, pero lahi to kay kuantos dyan murag SPF 19 ratos dyan. Karon ay bag-o SPF 36 na siya. So mas ganahan ko daan ni dyan kay nigbutang na sang nanghang murag jud ma-brighten up. So first time na dyan matry kay katong niya tumig Maribohok, wa man ko makada sa ahang sunblock. Ja, mo tong nakalabay mo sa 7-Eleven sa Carmen. Yung palit ko nga ni Razon. Pagpalit na gani, duhay ang gipalit. Ansa kay mga ano po to mga hapit na mga 2 weeks ago. Namigabaid. Doy! Saba, nagansa ka? Saba ba? Yung magkaras-karas. So 2 weeks ago na pa yung nakalipas na nahurot nag-ahang ingani. So nagsuroy-suroy gadyo ko guys, diba ni adto mamig ubay das naagi. Wa jud ko nakitaan nga ingani sa Mercury Drug ni adto sa Mercury Drug sa ubay wa jud. So naglibog ko di sa ton hagipalit sa kuan ba 360 Pharmacy ba to or sa 7-Eleven sa Carmen. So let's find out today kay maora gud ni angan adto os Carmen kani angay jud kog taman. Sukad sa paggamit na dani ahang na bantajan sang nang murag na puti. Kay na pinabutang dari gud nga whitening serum cream ja SPF 36 ja. Gamit ra dyan na buntag ra na gamit kay nagkagabi kay nam koy gamiton. So buntag ra ni kay gusto ko mo gamit og taas og SPF nga cream og buntag kay bisag asa man ko maglaro-laro yung pagod na hang naog samot. So kanang ahang na obserbahan guys baghang na muras jaog kanang na kanang glow nag-glow si Jan sakad kanang gigamit unja kanang marzag mo brighten up ba kay nga naman dyan ang taas og SPF murag putig imong naong so dagamit na ingan nga pero nalami lagi imong naong mura lagi jag na puti so mo rin sikreto guys sigamit na dyan na 2 weeks sa jawa ni sud kay duha ka ingan ni hanggi palit nahurot na dyan so good for 1 week ra na ag usa ka ingani. So, kinahanglan mo palit ko karon kay murag napat sirang gamadan tilo ko na lamang gadyan ni tama na raman dyan ni ugma. So, manang ngin ko nga maadto jud ko sa Carmen rong adlaw kay mo palit jud ko daani. So, uban mo na guys. Ubanin mo na guys kay moadto ta sa 7-Eleven sa Carmen. So, daghan na mga 7-Eleven dares buhol gasugod-sugod na kay sa unang panan wa man murag karon pa ni bag-uhay pa ni mga 7-Eleven dari na napos ubay pero sa ubay sad to say wa kakitag ingari. So madyo laman og naa pa ni sa Carmen. Naglibog lagi kog dis ana nagipalit sa Carmen 7-Eleven ba o sa 360 Pharmacy kay duha mo koy gusud landas pagpadung na mo kay da koy gipalit. Naglibog ko so today una ta sa 7-Eleven kay mo ang may mas pabor og wa didto moadto ko sa 360 Pharmacy kay nakalimot lagi kog dis pero sure ko nga danha ra jud na siya sa Carmen na palit kani. So, mao dyan pinaka-paborito ko sa dahang nga cream karong mga panahuna. Pero before dyan, guys, dito po ko sa Manila, ang gamit Garnier na dyan, katong di pa ni mao katupang SPF 19, kasi nakailarad to. Basta kay naa, mao na yung gamit dito sa Manila. Pakuwad ko ila ang gamit nga ko, ang Garnier dyan. So,
I'm so happy nga naa na sila bago karon ganing whitening serum cream SPF 36. Nita na ako sa Shopee dali ha. Kila sa payad ay. Hindi ko ganahan na. Sinoy. Ko ganahan na. So guys, nananaw din po ko sa Shopee kay gahapon 12 man. Nalipay ko kay nakita na sa Shopee pagtanaw pa na kay kuan man. 66 or 40. 66 aga sa kay ngani ja. Nagpalit ko dani sa 7-Eleven murag 38 ra 30 something ra nga na. So umao gani mahal gani Shopee inja mo tunig ko oh mahal lalagi Shopee inja mo bayad pa ko shipping fee. So, ang na madyo pa maadtunan ko sa Carmen kay deura man kay pila ra labay ra duha ka lungsod unja makasuroy pa ko. Di ba? Kuan pa ko makatanaw-tanaw ba ko mga view. Ja, dang laag pud ba? Alright, so madyo lang magnaapa agay naman na maak. Doy gilaban rin imong jacket nga fila? Gilaban rin imong jacket nga fila? Naman lagi mamaak. Namay mamaak. So guys, sino ta maglangan mo ato na ta ka alas 2 na sa hapon, di ko gustong magabian. So suksok na guspag. Again, thank you so much at thank you so much Ate Jocelyn daring bag. Ganahan jud ko dari magdada. Sponsored by Gasolina. Sponsored by Ate Jocelyn yan. Hey. Bag break spray naman. Oh guys, agang lipstick dapat nga gamit kini mao ni na napapas na. Isa man ina ka. Hinatag ni Ondoy SPF na bari. Napuning na hinatag ni Ondoy na guys. Maybelline nga Superstay in the shade 50. Voyager. Si Ondoy gatag ni gani hurot-hurot naman eh. Hurot na doy. Mali. Nabugsa unas ng uyab pa pina. Pada-pada pag mga gift karon ano. Dada mo kalaman sa to mo kapalit ko. Tika. Mamulbos ako. Mamulbos ako guys. Ali sa rin ko stand. Makaliptan ha, mag-vlog ba ko. Ha? Bil na ni. Di ba makaliptan nandiya. Guli nas bay. Di ba aghang tripod ba kay hamgida ganina kay nag-live man mi Simba ganina. Kay agigsuon ni Ondoy wa man naka-attend sa service kay nagibati. So nag-live na lang Ondoy para makakuan gyud pa makadungog pa sa mga pulong ba. Kuan. So namorbos ra ko, morbos jud. Namauder ako guys kay magangnaw muraga oil-oil siya. Okay, so mga to nakita kay alas 2 na. Yo, aghang suot karira. Yan na. Mao man ang ganahan ni Zakita kay taas bitaw. Ko ganahan ug hang kunut ma hulma. Hilaran ko. So magkita-kita pa guys sa Carmen guys, tanaw na to og naaba dito. Patanaw po no 7-Eleven pero ako sure o pwede ba dito mag-video pero maybe pwede man siguro kay tos Manila so na adto mo mag-video sa 7-Eleven pwede ra siguro. So, nga na, kung ano na hagara, makakita mo, unja. Unta na adjag cream, kaya ugwa na, maghilak ka dyan kuri, ugwa rin, mato dyan ka sa bilaran. Maura dyan yung mga tuos sa bilaran, bahala. Pero okay, ni Adjon naghang naong, kaya pa na yung naong, naghan, nagbuga sa una, dyan yung Adjon si Jaja, labi na po sa Cetaphil nga cleanser, hanggi Paris lagi. Diba ya, gi Paris na ho, katong Cetaphil o katong kuan hanggi pares sa murag nalami resulta sa ahang naong. So nalipay ko. So gusto ko nga ipagpatuloy si Ja kay arang tuloy-tuloy pa dagatang pagkakuan, naglow-glow gamay ba. Alright guys, tana, bye-bye. Pakyaw man. Marangan. 5. Pwede tamo ato sa 360 pharmacy? Masig na po na doon. Uy, lado. Hindi mo makalit sa alis yan yung umay nga ni. 5 ra na bilhin. Hi guys! Maadong gabi eh! Abot na dyan bay. Gagabian may kaning hapit pa bay sa ahang maguwang dito sa Katipunan. Ano? Sama ka rin? Nagasipag mo dyan? Hani mo na naman lagi tayo. Sumbok. Matay ito sa doktor. Di ada kang parang ka tumigang. Hi day! Itong gabi eh. Gipalitan ka na ang vitamin. Kaya tadan! Kaya day. Kaya day. Oh, magpapalit mo ko ni mo na Trimil S, nay. Di ayan. Ipalit ko pencil liner.
Uy! Nay, palit ko ganihan na. Palit man ko ganina na sa imong kuan nay. Dito mo sa pharmacy. Palit man ko ganina sa imong kuan. Imong vitamins pa. Palit ko dito din na. Butang sa itong butang nga nagtambaw. Palit ko vitamins ni mo. Kasi tulo naman na may dimin. Ito ka. Ano nag-i-stack. Ang butang sa imong sudanan. Tulo ramay natilin. Order pa ko na sila. Ang butang sa sudanan. Alright guys, so nalipay ko kay napalit ra dyan na hag-ahang. Gi, kananay, tawag na na. Ang giganahan niya cream. Yung palit na ko daan. Nara doon na yung giad to 7-Eleven. Ngayon to dito ko 7-Eleven ay kanipalit ko cream na kaning adyon na gandang dari. Gawa man darang suguri. Ni sorry ko kung sudwa. Dari ba ito Miss Ubay na yung adlawa. Ano bang mga kantahan ni panuwat na Victor Wood? Ano ako na ka? Nalangan nito sila ate kay kananay daghan pa mga istorya kay isusura pa man to sila mga kuan ko no mga teacher mga treasure hunting mga nga na mga tug na sila tire. Tug na sila nay. Nag-live unsa nga nang wala man lagi. Bawa mo signal. Ay salamat kay kado sa kanang nagpataod na magkuan kanang wifi pero hinay pagyapon ko no. Hinanglan ra siguro basig ilibot ra siguro ag katong antena. Antena na nay kano pe? Wala may isa kang siguro dito na po wire taas na target sila. Lagi antena lagi na. Unsam na globe? Ako, Globe der? Dandan lagi pasabot sa body kasi dandan ng istorya gani nga. Hello dandan kay ko kasabot ko yung kuan sila dandan. Tawagan mo ko mo kuan. Tawagan mo ko mo. Di kanang na ilibot ag antena kay injo tangging nga ag kining lugar ra mo kuha nig signal sa kuan ni mo kuha sa lungsodaan. Di man mo kuha sa kuan, di man mo kuha sa Alicia kay ag Alicia taman raskutad. Taman ra raskutad. Najaag ka ni. Amo dani tama aw ko ana ni nasakop na ni sa kandihay na may mukuha signal kay mailhan man ako kay ug mukunay ko ug magdita ko kay ag mabutang kay kuan man lungsodaan imbes na alis siya ug wato alis siya dadto dapit sa kutad alis siya makasuwat but pasabot alis siya to janing kuha ug darhi lungsodaan so dapat ilibot ni si Jay atubang ni si Jay sa lungsodaan. So salamat kado sa nagpa-connect na mo o wifi. Nanak mitinin. Ha? Yehey! Naku nga dali. Nalipay ka? Sip unon magkago kay Silino. Yehey! Nalipay ka? Himpay. Salamat sa Ginoo sa grasya. Sa Ginoo. Sa grasya na dawat. Alright guys, daghang salamat og mao to guys ang cream nga gigamit sa ahing naong kanang sa kada adlaw kay kuan man naman sa SPF. Salamat di ay sa injuhang pag-appreciate mo rabi taw jud pud si Jag na panagbunhag. At nagigamit ko tong Garnier. Garnier nang Garnier. Mangipos ako guys kay mo pahuway na ko ikapoy ko sa biyahe kay runta unis undoy nagtipas-tipas na pus kalibunan. Nagpuka ganing tiil akbat pa ko. Nagpuka gang tiil na. Ang tiilan ni mo tiil ka ba?